Hello mga kasyot, may buntag mga kasyot. Mag doa ko sa among gipa kaut nga deep well. Ika-duha na ron nga semana. Tanaan ito pila na ka lens sa tubo ang kalawbon. Grabe inita nangalaya ang sagbo. Kuya kay sunog mo. Lagi ko lang. Ako ba tanahon? Wala pa kong hibaw? Baka. Ano? Pila nakatobo? Pila nakatobo? Magkatoy magyapog tubig. Katiho nun yapog tubig.
Wala pa yung tubig. Wala pa.